Di nga na, may nga na ka na. Pipino, 20 putos. Ganun katawa ka. Singgit na. Di na nimo kaya. Kaya man. Diyan ka naman katawa man. Singgit. Hi everyone, maayong hapon. Ako na depud ni si Mama Alit ug si Aliana. Karon day guys, mag-abono day ko sa palidya. Hindi gitudloan kong nanay. Ang isa kuno kaingani nga atlas. Kuan, isa pod ka baldi nga tubig. Karon pa po ko ka-try, tinudlo rin nanay. Diya ka ni guys, tunawon. Ang iabono sa ang palidya. Dali ra mo kuno pud ni matunaw. Ang abunuhan nagpalidya kay kuan. Unja kuan deg hading pipino. Buntag day kuno dapat i kuan. I-spray di kuno gabi kay di kuno muuwan, sayang kuno spray. Ala ko Lemuel. Lemuel. Di natuno na ba? Bata og but dakong bato ko Lemuel. Ayaw. Lemuel. Kuraw, kuraw. Ang matunaw. Magigwapahan kong Ate Will mama. Ba palagi. Ja guys, kuan day ni si Ja. Kada punuan ko no, isa ra kuno pud kay ngani. Puno nay. Puno ang ingan na sila kapunuan. Katengara? Ah. Sinanayhan ko ang kay wapo ko'y kalibutan. Nga na ko na guys ah. Arong mutambok kaghang palidya. Hala, gitumba maning. Ginoo ko, sayang man ni. Gitumba na gali ning kuan. Abono. Masiguro ko nagpasak ma. Hmm? Siguro ko nagpasak ma. Oo ba dya? Ano din siya? Namay nag-istorya. Ano nag-iibutan sa ibang kuan? Sa? Ano, silid at nag-iibutan sa ibang Panda! Ay, ara ba ko dapit? Kani. Kaya man nakati, dana ka, dari na ka. Kani. Kana. Tatire. Eh, parbis ako sa imong batong kaya nga mga itahong bayan. Yaton ra ko. Yung pipino po, pakan ako. Oo na, oh, kali. Kukun, kaluyan hap na, hapag ng isprihan. Ti, pakatadya na na, ti. Ha? Kani, tugsukin na ni. Muta na. Patay na ni. Na naman kay okra, sa grabe sa tiali ni lambo na gid. Farm? Oh. May okra. Ayan na. Kaya na. Ano lagi ka mga ubang pipino te? Di man lagi ubang Ay, isprehan pa na ugma. Iaguting ang ubanon. Prami. Mutanam kag dog ni ma. Dahog man ni na. Nabuing ako. Kaya ka pa nagdahon. Ko Ginoo. Ako ni ko nang itanom. Dugman ni ron ay. Ina dugman ni. Udiha tatiri. Dahon ra di ay gulo di ka mo na gulod lami man na mamnahimong happy. Impas dai ka og magtanom kag mani. Kay mahurot. Nagdaha man nagdahon Di og magtanom kag mani te, magtanom pa katong mani-mani nga buwak. Kay adto ra siya. Adto lagi bas ati. Lagi. Pila gid ang steam. Wala ba ko nakahibaw? Na magmahay gagad ka taon day. Dito sa Manila, ako Tatiri sa sayuran. napagaw mo lagi ka tatiri. Nagkuang ko, nag-abuno ko, nangamatay. Adi kay di lagi sila mo angayo. Ah, manggidirect. Tunawon man day ni, karon pa jud ko nakasayod. Tunawon na kay di na ila makaya. Hala. Di ila makaya. Unsa man ni nakay nabasa na ba ni na ha? Nagbuang na ba ko? Wa pa. Ana sa surrounding te. Arang ka. Giresting. Di lagi. Ano siyang Wala ba ngitang kani ba ni punuan na na. Mamatay na din eh, kay na mas team lang gibutang. Bubuhay og magtubig daghan og magbuntag. Mamatay na mo ingon na. Kalimot siguro. Nay. Punay. Giba di ko nas punuan ni butang. Ipaladyo ra bitaw na ino, di ra bason siya. Libot-libot. Na, nga matay da ni nay. Bay uma og tubig sa zoo. Di basta bubuhay ra bubuan ra na ni jag tubig ug masajo. Ara bas kilid. Paratan man na. Tinuod namatay ka, upat ra may nabilit. Kay si Undoy namutang ipangutang maram ko ni nga na. Oh, Ginoo, adyo to kamatay. Tubig ra na og magpunta sa zoo. Daghana. Baan ko. Kana laging first time farmer, jama-jama ra. Oy, di. Duga naman pagitanom ng kuan. Pero di guwang na po natin, pero bubuhay laman na ugma. Diya sa sunod ni mong kuan. Prami. Guys, na napukos pipino. Manakos palidya. Ti, dahil nakaliptan ni mo isa. Ako'y tigsubay kay ingaliptanan maning Lagi, Para mira. Isay makalimot ko pa di ay. Huli. Yung bati na kita karon makakaon. Uy, di na sa isa, mga adyo tagasa. Uy, human naman dahil ni limbaroy. Adyo na balik iti, kay nadaot. Ti, ago ba lagi tulo, uban duha. Bawo nga ano na ko kita mo ko nagsamin sa pag Makasutso sa tanan. Hala ka ti, problema Pero dyan. yan kay Pag di raman ay, kay arong maka-learn dag lesson sa idang first time pagtanong. Yan, naman dyan na lesson. First time lagi guys, na arama din ko nagkasutsut, buang na. Ti, larutan ni ti, kananas punuan kay mangilog. Ano ko ginagma. Wala. Iban his ubos. Aliana, tanaw diri Aliana, kay arong tabangag imong mama. Dali kayo ana ra ba tayo pagkonsumo? Madyo ni kay an. Para pa kay di ra ba ko makabuhat. Madyo na may tang pabayluan og Ti karon nga nimong pipino ti kay lami ning pipino arong maka kaon pipino. Lagi tara duang tanan. Palit man Pahan ko. lagi na ugma. Di man ko mangawat, paliton man. Pwede man na ipang banhinon og buwan. Pwede ko na balhinin flor. At pipino? Eh, lukatan. Kay ra sa tara ti. Lagi jama-jama lagi ko nabuang na. Kare nga na anda dadto na. Wow. Sabi ta pud ang batong ona. Wa din nimo matudlo ini ag batong parang tapad-tapad. Duduang kami man ko sa ija man. Bubo nga man hinuna pero minus. Di na jabo man ko na dana. Nagabo wa di pud punita. Ano siya? Ali. Pasagad. Si panda po di say para bujag po sa panda. Ang batong Eh, nay gasa be. Mamay gasa. Mangga, wow, lamis gasa yung jamukaan mo kog buteng. Ara ba kanang sa budli? Oh, Naghalagi mo. tao nga pamasili mo tanang dadto. Tan naman ta ko karon. Nay, pagingi ko nay. Hmm? Pagingi ko sa taong. Bagingan. Mga lima ragad. Pagkonsumo ra ba? Kaning kati ali day pang kuan na din ni Ija nay, pang kuan na din ni Ija nay kana nay pang negosyohay. Ara Nay magana. supra. Ara makasutsut. Lagi jama-jama. Nga na dyan sa dira man karon maka-learn ng lesson. Sunod makasabot naman na siya kaduga dyan nga naman na. Habi alamag na sa pananim. Abay lamag na nga sira man nag og supply. Lalya na tabang dere. Tabang kuma. Tabang ra man kag tan-aw. Tabang kuma. Hun pohon. Kaloy na ikaw mamaligya silingan ha. Ug kaloy as Ginoo ni. Manuroy kayan sugot Ikaw ka. manuroy ha. Tama. Misinggit kag pipino. Hindi kay mauwaw mo kuma. Ayaw pag wow. Mauwaw ko sa floor. Bad Adyo na ka uwagin kayo di kaka na mabuntas mo mamali. Adyo ka uwaw, di nimo tabangan mauwaw man ka. Bad na ma. Bad nang mauwaw. Basta magtinda di mauwaw. Kay maninda man na kay. Di mauha mo siyang musinggit ka practice dan pipino. Ningon kuma. Oh, Eh, minsa practice man ko, ka. Minsa pagsinggit. Pipino ma. Oh, ikasga. Maingog Pipino, tagdis. Maingog pipino ma. Oh. Minsa pepino tag 20 putos. Dili mo makaya? Makaya man. Aw, dali katawa ka. Makaya man di ay. Dali sa akin ako ito nimo. Dali, pagdali yan kay hapit na dali ka bunga dali. Agsa nila si mo na bali. Kaya nga na. Nay, ito tas kasada na ita. Practice na minsa pipino. Dali. Dali. Ka. Yung pipino ta. Di nga na, may nga na ka na. Pepino, 20 putos. Ganun katawa ka. Singgit na. Sige. Di na nimo kaya. Kaya man. Diyan ka naman katawa man. Singgit dala. Pipino. Tag 20 putos. 20 putos. Eh, sus ka madunggas ko kami. Tag 20 putos. Wala ha. As nila di adyo na tag ko ni mama. Mani na ha. Lapit ka po. I love you dai. Jog na ibatong pod. Batong. Batong tag Jis ag bugkos. Unsa ka? Kasga. Batong ta po nami. Tag Jis ag bugkos. Nga na ka karon makadungos ng banji. Unsa ka? Batong ta po nami. Hinay man. Batong ta po nami. Batong, batong, tag Jis ag bugkos. Ano mo katawa man dai na uwaw ka? Palida, tag 50 ang kilo. Ano nga na ka kay 80 mag kilos merkado, 50 ra imo. Yan na. Ina palida, tag 50 ang kilo. Siya, pakpak man lagi ka. Lipay ka dai. Ano? Ano na mo kaan sa Makapas mo guna sa baboy unod. Kapas magkapasan. Saan sa unod na no? Ang karo sakto. Kumana nagpalit dali. Kaya mo duha ko di. Pabuhatan ni Bugoy bye bye. Hindi. Hapit na ra ba nay? Hapit na ra ba kay na? Taga ko tapere. Manguha na naman tag ugsok nga tag asa ba. Nay nanay to huy. Lagi tusukan man na karong mo. Kana man nga nakatay naman na. Taga ko tapere. Na, kasag butong. Ano to ba me? Kitan mo ko na rin sa ganing kaon. Buang na. Dam sa CCTV. Masabot niya ng dagkag lamon. Makahabog ning ari ta prami. Uy, Man, tabonos ko an. PPI. mora ni handas ang birthday. Naman na butong. Ay guga. Usagot din mo ta prami. Karon. Ang ta prami. Birthday ta. Salamat yan. Birthday ta prami. Birthday ta prami. Birthday ta prami. Happy birthday Tapurami. Salamat yan mo kong kantahan. Tahi sa kusog. Ma'am na. Kantahan ko nida. Taman kan tag kusog. Ugma na po yan. Hindi magtimba ha. Timba pa ng ugma. Lahi bang handa kay mga sweets man, daghan kay mga sweets. Ang imo tatiri nasa mag-birthday tatiri. Sige pa kaano dai. Iguang na. Tag stress ako. Wala pa dewa pa. Ha? Malabi ma. Mga raan. Hindi na. Kana bawa pa. Nga nihilak mas kabang kay. Malas man dara ni. Bisag pa pa'y kasal. Lapit ang lapit ma. Basta mao na to'y sabot ha. Pun-puno mo nga. Malapit ma. Pipino, tag ang putos. Gasa. Oh, be! Buwan hara ko, be! Ha? Ngayon ko ma. Oh, pipino, tag ang putos. Di magpahinahinay. Hindi mo panahinay. Kasgag singgit. Singgit ma. Pati ay isa. Makatawa ko ma. Guys, ha, mamutong ta guys. Katong sabaw ila. Dila. Ano ba nilang laman? No. Ang kumadjar po yun. Lami kayo. Singat-singat si Lemuel, ah. Ikaw ka pa ka. Para kawakwak, ah. Ado. Naba ko na kay cake ugma flot. Palit na ano ko. Taga ikot tapuhan niya. Sa daanan. Todo na ha. Sa adwandaan. Gaya ko na siya. Wa man mukha man to yan. Kita ra. Kamulik si. Hamutang ta. Isa man na nagtrabaho diyan ang padila na. Si Panda, pila-pilan. Tag di rama kay luoy ma. Ha? Tag di kay luoy ma. Luoy ko na Panda. Luoy bitaw kay wala ka ba na to yan oh. Hindi ka naman katawa man. Ang katawa mo din, ko no? Tumusan kong Ilya ma. May abot tong te oh. May lagi. Imo na sa kaywa. Ah, dyan na ron. Kita ko ismail. Gabi yan, ginugo na pangam. Namutang po diretso dari sa hang garden. Habang na. Manang idabot na ahon nang idabot sa siri. Ama na de ko abono, guys. Kuan, diretso ka butong. Timing kay nang kat-kat was Lemuel. Oh, yan. Niloko, butawang tulog ini. Ano? Sabi ka mo ito na. Uy, majab. Dalawa. Yun na. Ano lagi? Ilabog ko lagi ng butong. Ha? Wakbangay ma. Kuya ni mga dagaha kay negosyante. Haman mong pichay. Negosyante, balik Dara te ng magkuha naman te tolo ka buok. Bali. Para timbangan na. Gikuan naman te gibangan bali tag 20 agbangan ja. Kuan naman te pwede rag tulo 50. Age, sige. Paligya te. Naawi palidya. Ah. Sige bi taga ibi. Negosyante. Soon mo? Igagaw te.